Igsuon, ayaw ibaliwala ang mga pulong sa Ginoo nga maabot sa imong atubangan. Kay ang pulong sa Ginoo mo na nagdala nato kinabuhi. Kung ang Biblia atong pasultion, ang tao dili ta mabuhi sa tinapay lamang, kundili mabuhi ta sa pulong sa Ginoo. Tungod kay lawas ug kalagman kita, kinahanglan balanse ang atong kinabuhi. Aduna tay pagkaon para sa lawas, aduna po tay buhaton para sa atong kalag. Pero kung tan-awon nato ang atong kalibutan karon, mas gi-priority sa tawo, gipakadak-an sa tawo, sa lawas lamang nga panginahanglanon. Kay ang tawo karon naningkamot lamang sa mga dungog ug bahandi. Ang tawo karon bisan naa na nga mabuhi na sila, pero dili pagyapon sila kontento. Pero gamay ra ang naningkamot nga ang kalag tagaan usab pagpagtagad. Igsuon, ang kamatayon mo abot nga burag kawatan. Kinahanglan mangandam kita matag adlaw tungod kay wala ta kay balo unsay mahitabo ugma damlag. Ang kalag mo nay buhi, mo nay mo atubang sa Dios kung unsay gihimo nimo samtang buhi ka pa uban sa lawas. Unang karon kung may panahon ka pa, buhatan na ang pag-ampog pagmahal sa Ginoo. Amen.